karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Nag-exercise ko. Ha? Nag-exercise ka nga, nag-slacks man ka? Ngano day? Di pwede. Dahil sa, unsa man ang puwas imong liog? Ha? Mura man na og pinaakan ang nagpuwas sa imong liog? Ha? Oo. Pinaakan nagmananap. Kanang gagmayng mananap ba? Akong gikaw to eh. Dako man lagi na. Ha? Na, pinaakan na gini. Dali na. Manarbaho na ta. Tara. Oy. Ayaw ko guniti, oy. Anong di gunita to ka? Labandira man ka. Hoy, paryente ta. Mao nang akong gisulti ni Miss Mara. Di pwede magkuptanes ka mo tong paryente de. Hilom diha, oy. O sige na, muuna na ko ni Mus ibabaw ha. Nagkuha ra ko ining pala sa luyo. Ha? Sige na, muuna na ko. Oh. Sa luyo siya nagkuha sa pala? Tita, kakuyaw de kung nabatian niya ni Miss Mara sa kwarto sa basement. Kuyaw. Bay! Oy, Bay Romero. Nanawag si Madam Carla. Nagbili ng numero, patawag ka. Oo, Bay. Hay, mang numero. Ano niya? Be. Bay, Oh. naalagi kay Chikinini. Ha? Chikinini, boy. Pinaaka nagmananap, oy. Aba, day, surahing buta do. Chikinini na, oy. Hoy, ikaw ba? Ay padakang isyo, ha? Kaya di ganahan si Alice nga isgutan ng mga personal na mubuhat. Ay, sus. Sago di ay. Tagui na, oy. Makitaan kang Miss Mara, na. Mangulit na sa ni mo. Ha? Lakaw na. Tawagin na si Madam Carla. Kumusta ang bay, Justin? Okay ra, madam. Si Mara, wa may pabadlong? Wa mo laad? Wa naman, madam. Milagro nga wa mo laad. Unya, sa na may kalingawan niya sa bay? Ha? Mao na ning atong butanan. Aron dili na tamang laag si kawas. Anhi ta maghimog milagro ining kwartos basement. I love you, Justin. Oy, Justin, nakabatik ka? Unsa na gikaligawan ni Mara sa bay? Kuan, madam. Adoro mo na siya sa basement magpundo, madam. Ha? Sa basement? Madam. Gipalimpiyuhan man niya ang kwarto sa basement. Unya, gi-check ninyo ang laing pultahan sa basement paingon sa gawas. Wala ra pa tumabli. Okay raman, madam. Ganahan di ay siya sa basement? Unsa man sa iyong kalingawan dito sa basement? Miss Mara, wa na sila sa taas. Kana ba? Manhigidayan ka na ako kung wa nang ubang katapang. Dali na ba? Wa ko mahibaw kung mag-unsa siya sa basement, madam. Justin, ayaw gud pa da sa kabuang sa akong anak, ha? Madam. Matod ko, ayaw pa da sa kabuang ang akong anak, kay bisan unsa na limasud sa utok anak. Okay raman siya, madam. Dili na okay ang akong anak. Dominante na. Magbuot na sa iyang gusto. Busa, kung sabto nimo nga dili na maayo ang iyang gipuhat nimo, sumpu agyod. Balibari ang mga sugo ana niya nga dili maayo. Yes, madam. Ales, Madam.
Kuha ang ako mga pinalit sa auto. Yes, madam. Romero, Welcome home, madam! tabangi si Ali sa paghawa sa akong mga pinalit. Yes, madam. Mommy! Mayo kini anak ka. Unsa naman ka? Wa ka magpabadlong din eh. Ha? Mommy, saboy. Dako na ko, no? Dili na ko bata nga badlongon na lang gyud kaayo. Oh, sige. Kinahanglan nga mo respeto kasab sa mga katabang din eh. Tuod ay. Gigamit man ko nimo ang kwarto sa basement. Oh, yes, Mom. Adto ko rito mag-review sa angay na kong buhatan sa kong kinabuhi. Ha? Ugma kinahanglan nga mauban ka nako sa mga lakaw nako ha. Kinahanglan mailhan ka na sa akong mga kliyente. Og magsugod ka na og trabaho sa atong beach resort. Okay. Hatagin akong driver. Mag-hire ko laing driver. Si Justin na lang, Mommy. Naanad na ko siyang pag-drive. Safe kaayo. Okay. Unsa? Magsugod na siyang trabaho sa beach resort si Miss Mara? O lagi. Ug ang praning, ako mo yung gusto nga mahimo niyang driver. Oh, unsa may problema ana? Di lagi ko ganana ng iyang batasan lagi. Demanding kayo. Unya, naisugo nga mga lisod kayo. Ay unsa man sa nang mga sugua. Ha? Kuan, suguan ko niya og bino. Inuman gud na siya. Oh, mao din na nga adto na siya sa kwarto sa basement kay muinom din na siya. O lagi. Kulbaan kong masakpan siya sa iyang mami. Mapagan ko. Praning yung bayana eh. Si Carlin. Tubaga na. Ug sulti na bahay na to. Hello, Carlin? Ate, kumusta naman ang tindahan nga atong gisaputan? Carlin, uwa pa na ko mapasugdi sa pagpapanday ang tindahan kay naguna-una pa ko kung asa mo pwesto. Pagita na lang og pwesto sa merkado, ate. Aron ka nang para sa construction sa tindahan. Ipuno na lang na sa puhunan. Ingon anak na lang gyud. Lain pa ato, Carlin. May isulti na ako nimo. Oh, ansam na, te? Kuan ba? Doon na ba yay nanguyab na ako? Ayaw gyud pagsud og problema, ate, ha? Ayaw gyud. Way hinungdan ng mga lalaki. Pero buutan man si Justin. Basta. Ayaw pagsugot ang tawhana. Kano saan na siya nunguyab ni mo? Kinsa man na siya? Usa may nagagikan. Carlin, kalma lang. Nagkinahanglan kong kauban diri karon. Mahimo kang magkuha og kauban, ate. Ako'y musweldo. Carlin, Ate, mga demonyo ang mga lalaki. Way mapili anak nila. Bisan kinsa anak nila. Mutok kargin ang kagaw sa utok anang mga lalaki, ate. Pila may edad anak niya ba? Tiguang na siya? kuan. Mga poparihas ka mog edad. Bata pa di ay na siya. Ayaw gyud nagsugta, ate, ha? Ayaw gyud. Binuangan lang ka na tawhana. Carlin, Unsa may trabaho anak niya, te? kuan. Driver na siya sa akong amo. Driver? Unya manghud ka ayo nimo? Uy ate, nakabati na ka ng panultihon nga basta driver, sweet lover. Joke ramang good na, Carlin. Tinuod yun na ate. Daghan akong mga kaila nga kauban sa trabaho. Manguyab og habal-habal driver. Unya mga minyo day mga panuway. Magpaulitaw-ulitaw pero ang resulta gisong sa asawa. Magdapag bata. Dili ka usa o tulo ako nahibaw-an ng istorya ha ate. Carlin, kalma lang. Ate, di man dah kalma. Kay ako mismo gusto kong ilaron og driver. Ha? Suki na ko sa taxi. Nagpailan akong ulitaw. Nanguyab na ako. Ang salbahis, nangilad lang di ay. Tulo na di ay ang ipaangkan sa panuway. Di lagi kasaligan ng mga lalaki, ate. Pero... Basta ha, ayaw nagsugta tawhana. Parehas naman ka na akong edad. Giulu-uluhan lang ka ng tawhana, ate. Tay, pakisamay nga anak niya ba? Justin. Ignanas Justin, ha? Wa kay panahon para niya. Papangitaas siyang parehas niyang edad. Kalimtan na to ang mga lalaki, ate.
Wa sila'y mga ayo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!